नमस्कार गाइस। Sa presensya mo ay kalipay ako. Sa presensya mo ay kaayuhan ko. Sa presensya mo ay kalinaw ako. Kinabuhi ko ihalad ka ni mo, O Ginoo. Dayon ko ikaw halaran, ning kasing-kasing ko sa presensya mo. Sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Sa presensya mo may kalinaw ako. Kinabuhi ko'y ihalad ka ni mo, O Ginoo. Dayon ko ikaw halaran, ning kasing-kasing ko, O Ginoo. Dayon ko ikaw halaran, ning kasing-kasing ko. Sa presensya mo, sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Sa presensya mo may kalinaw ako. Kinabuhi ko'y ihalad ka ni mo, O Ginoo. Dayon ko ikaw halaran, ning kasing-kasing ko, O Ginoo. O Ginoo. Dayon ko ikaw halaran, ning kasing-kasing ko, O Ginoo. O Ginoo. Dayon ko ikaw halaran, ning kasing-kasing ko. Ning kasing-kasing ko. Amen! Kap! Kalipay. Please.